Ito di ko bubos mga dyan. Palit kong sabon. Kaya yung laba ko kauman kay wala na ko yung sabon. Mga natin sa unahan. Palit sabon. Kuraton tanta ka. Gilingi ka. Ano kay 5? Gawa ko sa kapit na. Dawa ni may mampayong? Oh, hindi na po. Marot ni mambalon. Sa ate, naguna sa ate. Kita. Nakita. Palit og sabon. Palit og sabon. Lisod sa ginsan ako bandi ay, kanang kanding. Dami kay magkuan ng kanding. Ang alima. Ano di amir ko palit sabon ay, di na ko magkatay lang mainday. Narsaya kayong luto. Nag-snack ang kanding sa luto. Mek, nata na si Siri, nagkaon mo ng kanding sa luto. Nag-snack ang kanding sa luto. Napura na sa kuan ang kanding. Sagbot. Ayo. Tudot tipid ako kon. Tudot tipid. Pila? Isa. Ano pa? Hirot ni mo? Kanira oh. Pagsin ko mo natin oh. Nagtanong ko sa yung video sa maisan ko nga. Nagarbi ka sa maisan. Daw ni dan isa kan. Daw ni isa. Kuan da yun. 16 budget. Gulipap dan 5. Ayaw no. Dito ka nang sa eskwela ni palit mo. 3 plus 5. Next oh. Ay naligna ka nagbayad ako baka lang gusto rin. Bisa 5. Ito sudah. Duwa mo. Juga na nimo aman na ni. Next oh. Ako kining kopi ko. Ari. Aman mo dito. Oh. Pila na? Dito gikan. Lagi ka ko. Patching ko gito. Sige, mani mo to nila. Napila ning kuan ang kol oh. Patching ko na tanan dia. Yes. Pwede sabon. Doha. Oo. Da ang kol oh. Oh, okay. Dito ra mo ilakahay gyapon niya ha. Mo din akong gipalit mga design, palit kog sabon og dawni. Kay nang laba ko unya nokdan kog sabon. Nya si Dongski wa pa nakaabot ng duty. Baklay na putag tulo. Si Dongski nana to karon taon-taon kay hapit na laon. Baklay na putag uli. Hindi rin isa ubos gakuan napalitan sa sabon. Layo kayo no. Grabe ka layo mo palit. Ay pero di may kay nga layo kayo doon raman sila. Baklayo nun gid siya. Yung palitanan sa sabon. Medyo gid siya baklayo nun pero doon ra. Kato ito sa unahan is highway na din na diha oh. Di sa unahan highway na siya. Ang amo na unahan lang gamay sa highway. Unahan. So doon gamay gikan sa highway ang ano. May gani ni karon dani mga jay kay ang dalan dani sa amo is simento na. Sa una sagbutan kay ni dani. Persada maghapon ni dani sa una pero daot yung dalan bato-bato. Dayon sagbutan ba ang kilid-kilid. Karon murag yahay na karon agian kay simento na dili kita. Dayon kuan. Hawa na ang kilid ba. Hawa na ang kilid unya kuan. Ano kadala og kuan. Ako kadala og payong init. Dili man init ganing na. Karon nag-isa dito ang init. Muuwan na po niya sa hapon. Ang labalapa ko gamay kay para di magdagan atong labhonon. Dani ra day taman dayon ang simento. Dani nga side. Dani ra taman ang simento din dire. Dili na daw simento. Baklay na kagpita mga zay.
Nari ko ikaon dani nga lubi dani di ko mag-agi. Nakoy lubi dani. Agian. Nakoy lubi dani ko haon na ro. Tag lubi. Nakapanglasik na ta mga zay. Libre na atong panggata. Dani na taagi sa gamay nga dalan. Pwede man ito maagi. Sa dako nga dalan. Dani na ta mag-agi. Naman tayo lubi nakitaan. Sayang may din ato kuhaon na nga zay. Napanggata naman sa otsan. So ato siyang kuhaon. Abot na ta sa among munting tahanan. Diba? Pagtao din atong pagbaklay magansay. Itong lubi. Hindi ta sa lubi mag-agi kay ako din naglaba. Ako din naglaba. Ang sabon. Ano ko mga nalabhans. So kung mga zay magsugod na ta og laba. Pusa na itong buka para beautiful tang maglaba. Beautiful. Kaya nagsabon natin beautiful kanina. So nagsa og laba. Atong sabon is todo tipid. Todo tipid. Dato ra siya mga dry bar. Ang iyahang bar is kuha na siya jumbo din napay powder. So may atong gamiton pag laban ng dry. Wala na ako mga labonon oh. Kani humana ni siya. Then kani humana po ni siya o kani. Ang wala pa na ako nahuman gani oh. Kana di ang side. Wala pa na siya di ang human kay nahutdan kung sabon ka ganina. So karon nato siya humanon. Karon nato siya humanon mga zay. Para maghuman gitaan ni mga zay sa atong labhonon. Gusto siya. Siya ko lagi. Dili ko naglabas sa balay kay wala koy kauban pa tug sapa. Kana si Dudong din man tug sapa kay kana siya trabaho. Kana siya mag hawid sa tubig mga zay kay. Hindi man yung trabaho dito kay kuan. Ako yung kamot. So ay kumawid dito sa tubig. Dahil ka nakalinga og laba. Sampai ka sa akong vlog. Johnny, Yui, Papa. Hindi ko baguya. Johnny, Yui, Papa. The sky in the morning. Johnny, Yui, Papa. The morning, the Kung meron ito na sudan niya na? Ha? Meron ito na sudan niya. Ay, palingalan mo. Pangilait. Orga po. Ato ta garden ta. Ano trans ba nasa tag ito. Takbit ta ba. Johnny, Yui, Papa. In the crime in the sun,
Kung karon mga jay, magbutang na lang may kog daw ni ani sa mga t-shirt na mo ni Dongski kay sa mga bata dili na ko butahan og daw ni kay pag ubuhon sila mga jay gibawalan si siya rin sa doktor nga butangan og daw ni iyahang sanina kay samot iyang hubak. So karon kanira humana dayon ko sa akong paglaba. Wala pa di ay kay manghalay pa di ay ko. Kung humanan ang laban ng Rangels. Bisis yung bugas kahoy di ko hulat. Karon na magbutar mo og daw ni. Maguba rin na siya kahoy mga bisay kaya may kahoy. Ang kahoy nga itong nasa ibabaw na magbigang gamot ka maguba. Itong tagdaw ni kaya para medyo mahumot-humot sa mga itong sanina ba. Ganahan sa upop si Parisa Atsu. Ikumot sa sanina. Narex? Ganahan sa simot-simot si Pari ba? Si Pari o si Mari. Narex da. Ikumot ang sanina. Daw niya na itong sanina ni Dongski para mag simot-simot si Marindan sa likod ni Dong simot iya sanina. Ato sa nidan ibabad mga jay kay magkaon sa ako kay giboton. Giboton ko mga jay. Ako naman labag giboton. Kani naman lang ang atong halayunon kay ang uban ako nang ipang-anam-anam og hangay kaganina daan. Grabe nakatagil ka mong manghira daw kay maski ang distance sa cellphone mga jay kay katumbas dili ka balance. Panit ay kog itlog oh. Kay kuan day nagpalungag kun Dong sa itlog. Ano tayo itlog ng jay? Ano din siya itlog sa Bisaya ng manok. Dili ni itlog ni Dodong ha. Itlog ni sa Bisaya ng manok. Lamay kayo. Ang sudan ng mga jay. Kaya magkaon pa mga jay. Kaya medyo gutong-gutong man mga jay. Medyo gutong-gutong man nagikan ka naglaba mga jay. Kaon pa mga jay. Ako dahil supas nagipalit sigay na. Kaya marang gikaon ni Dongski. Kung ako nakita, asal ko na ako nabutang. Doda ko gikaon dito niya ba? Pwede kung supas ganina kauban sa kuan. Kanon sana sabon. Amplete para hayag tingit nit ite. Mga ito mga jay o atong sudan is itlog na nilungag dayon. With bulad. Bulad na pinirito. Mura yung sudan na magina sa udto bulad na pinirito og nag-adobo kog nagbati og kuan kalabansos. Wala may bilang quick ba? Kung ano, tunga na. Juice na tunga na itlog. Namatay ka po na. Hindi unang bitaw ng buwan ako. Weh. Ay ka tara apil ko ni. Di ka humanan atong paglaba mga jay kay nabiyaan na sad. Marami pa durong sa garden ni Dongski nag-una mi diri sa garden kay magkuha migutan. Kato atong nilaban karon nato pagbalik kay medyo ngit na gid siya. Awano na mga jay. Nagdali mi mga jay bago pa ko naman. Pag man akong kaon. Padulong din mi dinhi kay kaawano na gid sa mga jay napalay sa okrahan. Nagharbista okra mga jay kay atong sudanon. Kaawano na mga jay nagdali mi ni Dongski kay kaawano na gid siya. Bundok ko ng uwan. Aman. Mara na eh. Mara na yung gulay nga nakuha mga jay oh. Ito na siya, ibas-ibas na gid siya. Pero mauli na mi kay magtiwas. So magtiwas sila sa itong paglaba mga jay. Ako na lang po na giapas ang paglaba sa mga uniform sa mga bata. Para mausara na itong laba ba kay washing di man. So ako na lang po na labhan na lang pag tiwas ang uniform nila. Magtiwas na mga jay kay was na lang dahil kay ano pa niya siya laba. Pagpadulong na magaling na dito sa garden, ako din siyang giwas, ako din siyang gihulungan. Kasi karon ako na lang siyang waswasan mga jay kay naman na siya gusto. Waswas na lang ni para manghalay na kagilita. Lagi pag uli na mga jay gikan sa garden ng uwan. O itong nagdali ni Og ato sa garden. Nagdali siguro ato garden kay punta ko na ang uwan. Hindi, timing din pag uli na mo. Nag-uwan. Kaya damay ra ba kayo nga gulay atong nakuha. Kaya wala naman sa karong pagkamuka sa mga wala na kayo init atong gulay ito mga jay. Wala na pang habis ng gulay kaya wala na init atong mga gulay. So karon mga halay na punta. Wala na ba? Mura ni tanan akong inaswasan mga jay. Dali oh, mura ni tanan akong nilabang na ulay. Kuha nato ni sila pang hanger. Hanger na pa sa atong mga hanger. 150 tayo 30.